The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. At this point, let us prepare ourselves as believers in Christ by using the principle of 1 John 1:9, the rebound technique or the recovery technique. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." For you, unbeliever, you are invited to use that free will that God has given you. Use that free will and make the most important decision in life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Therefore, let us pray. Magampo ta amahan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. We do not deserve it. We do not work for it nor earn it. Kay kining tanan imo manglihok, grasya man kini. Wala kami amo anining tanan o Diyos. Nagaginawa pa kami, askil pa mong panglawas, o tinghaling uban doon ay mga gipangbati apan the fact na kami buhi pa, nagaginawa pa kini, timailhan nga ikaw nagalihok pa sa among kinabuhi. Your plan for our life is not yet over. Sa ikaduhang bahin sa imong plano. Busan ini adlaw Dios, atagi kami dugang concentration and focus sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. King tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, my adlaw tanan, once again, kumusta o atong pinunduman itong kaugalingon usab sa di pa kita mga so good yun steps to make our Bible study worthwhile, and the number one in the list is that we maintain that virtue of humility.
nga itong pagka-mapaubsanon, nga ito sa autoridad. The supreme authority is the Word of God. Busa atong ipadayon, maintain that humility, maintain that open mind, bukas na pangunahon, o gikinahanglan ang atong pag-concentrate niining mensahe, dili kinahanglan ang mensahero. Concentrate on the message, not on the messenger. Leave your human viewpoint, thoughts, problems, etc. Leave them outside. Ikini mahimong babag sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, kung kita magasunod lamang niining maong mga lakang, God, the Holy Spirit, will surely take control of our mind. Siya na magadumala. Okay? O karon, padayon ta. After that couple of days and weeks, nga murag naghimo tawag a little break ining atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, o yatagan kita sa Dios o higayon nga maka-relax usab. Okay? Kini grasya man. Excuse me. We just follow what the Ecclesiastes, the book of Ecclesiastes says in chapter 1 that there's always a time for everything. Time to relax, a time to be serious. Tanan. There's always a time for everything. So atong pahimuslan kini kay grasya man kini hinatag sa Dios. Okay? Are you ready now? Padayon ta sa atong gibiyaan nga hilisgutan. Oh, by the way, niyapawan kita magadupot ni ang atong hilisgutan nga the cross before the crown. Ang cross una, muy muuna kaysa purong-purong. Okay? O ato namang nasayran nga kitang mga Kristohanon. By the way, as a sort of a review to refresh our mind. Okay? As we go on, pagpadayon sa ato spiritual momentum. Kini atong gibuhat, ato kini, we consider this as our the steps to spiritual momentum. Now, as we go on in our spiritual momentum, we are going to learn a lot of doctrinal principles na alinggatan nimo kana nga naghangitagi pangisgutan nga mga doctrinal principles. Principles are necessary. Labing ikinahanglan kini nato ingon nga mga Kristohanon aron kita makasunod when it comes to growing up in the spiritual life. Okay? So I hope you don't mind with my usahay na mo gilo ko sa itong tutunlan. Say, okay, hindi bang ginagkalikayan. Okay, I hope you will understand. Now, as I have said a while ago, principles are necessary to follow when it comes to growing up in the spiritual life. We must note that ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, meaning ang Espirituhanong kinabuhi, cannot be lived in the human method. Dili. Imposible. Di ginato makinabuhi kining maong matang sa panginabuhi sa tawhanon ng mga pamaagi. It can only be lived by divine way. Paagi ra sa Dios. Okay? Iya man ni sa Dios. Iya man ni gimugna. So siya may nagmugna. Sunod ta sa iyang pamaagi, ang iyang protocol. Dili ta makahimog ato. We cannot make our own method. So sabta ginapagayo.
O nahinumdum ka pa ba sa definition sa Christian way of life? We have said that the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it demands a supernatural way of execution. So God mandates believers to be doers of the word, not only hearers of the word. James 1:22. Kaya mo man ang pagi nga kita maka cut-on sa mga mando, sugo, paimangno, tuyo, unsa pa, plano sa Dios. God mandates believers to be doers. So atong di lang kay kutob sa pagpaminaw, kundi ato kining tuuhan, dawaton, hangpon, o atong magamit. Kaya ang Espiritu Santo na may motiwas in this process. The Holy Spirit's role is to metabolize the Bible doctrine that we have assimilated. So, unsay atong nakatunan ng mga doktrina, mga pulong sa Dios, mga kamatuoran, then, Espiritu Santo mo ay mo galing, mo na akong igamit ng pulong, galingon ba niya? Nga in such a way, nga kini mahimo na gyud klaro, tataw, tinaw, perspicuous sa imong kanang pagsabot. So, mo kana. In fact, ang pulong sa Diyos nagaingon, whatever we do in word or deed, kinahanglan atong buhaton kana, all in the Lord Jesus Christ's name, giving thanks through Him to God the Father. Excuse me. So, ang pulong sa Diyos is wisdom, kaalam. Ang wisdom, mao kini magalig-on sa usa ka alamon, wise man, okay? Is that the right Visayan word? A wise man. Ang wisdom, mao ni makapalig-on sa usa ka wise man, more than 10 rulers who are in a city. Ka na makita sa ang libro sa Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 19. Si Hosea nagaingon, sow the wind and reap the whirlwind. Mao kana ang pagsunod sa law of volitional responsibility. Now, kitang mga magtutuo, we have been chosen. Okay? As Colossians 3:12 says, we have been chosen, o ang Griegong pulong is eklektos, pinili, sabi ni Saya. Now, as a chosen, saved person, we have been provided by God niining musunod ng mga butang. Unas tanan, eternal life. Gihatagan kita sa Dios o kinabuhing wala na'y katapusan. Ikaduha, kita nahiusa na, nadugtong na, ngadto kang Kristo, hangtod sa hangtod, di na ka na matangtang. Katulo, gihatagan ta sa Dios niining dili kasagaran nga espirituhanong matang sa pagkinabuhi, unique spiritual life. Ikaupat, ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Ug ang ikalima, ang spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Mao kini ang tulo ka mga spiritual skills na kini gisanggap sa Dios alang kanato.
nga ito magamit sa atong pagkinabuhing Kristuano. Okay? O labot pa, yatang-yatagan o unsa. Escrow blessings in time. Escrow blessings. Ang mga panalangin, of course, ato naman nagisgutan may tungod sa escrow. O escrow blessings in time. Din sa atong panahon. Yatagan ta sa Dios niya ng grasya ng kamatayon. Dying grace. Ang kamatayon, by the way, grasya. Na uban na itong mga kaigsunan nga mahadlok. Hisgot kitang kamatayon. You see? Sa diha nga ikaw mubati paghadlok, bahig kamatayon. Kristuhanon ka. Okay? Naapay labihang kuwanga diha nimo. You lack a lot of things. You see? Kay ang tinuod, matuod, espirituhanon nga magtutuo. Wala na gina niya. It's no longer in his vocabulary. Kahadlok sa kamatayon. Wala na. Kaya nga naman. In fact, sa Philippians, sa 1:21, sa gisulti. For to me to live is Christ, to die is gain. Na, alam ka na itong mga magtutuo din sa simbahan. Simbahan, panahon simbahan ba? The church age. Ang kanang kamatayon sa usa ka magtutuo. I am referring this to you, fellow believer. Ang kamatayon nimo ingon nga magtutuo. Promosyon. Do you know that? Ato naman po nigisgutan kanyan to just to refresh our mind. Promosyon kauswagan. Pag-uswag nimo, you are promoted sa diha nga kuhaon ka sa Dios gikan ning kalibutan na. Kaya nahuman naman ang iyang plano sa imong kinabuhi, so kuhaon ka niya physically. You die physically. Okay? That is promotion. Promotion nga to sa stage unsa or phase unsa. Phase 3. Inumdum ka sa tulo ka bahin sa plano sa Dios. Ang una, kaluwasan. Ikaduha, magtutuo din sa panahon. Ikatulo, magtutuo dito sa eternidad. Nga naman ka sa eternidad, gikuha ka naman sa Dios physically, namatay naman ka physically din, promoted ka in a wink of an eye, 1/60th of a second. Atubang ka na yun sa Diyos naong sa naong, face to face with the Lord. Absent in the body, face to face with the Lord. There is no more tears, no more pain, no more suffering, no more death. The old things are passed away. Nakunwag yun na mahimong tinuod o tataw ni mo diha sa imong galamhan kanang maong doktrina din na pag yung kay pagbatog hadlok na it's a matter of choice. Inumdum ka? O niya itong balik-balik ko ng prinsipyo nga. It's a matter of choice. Naram mo ganun ni mo? Na imo nga imong dawaton ka na, may imo pugdi. Panaybaw na magkasusulta. There is always a result to the stimulus. Namdong ka stimulus? Ang Diyos naghantag og stimulus. Well, of course, in our scholastic years, naibaw naman ta, nagkakat-unta nga every stimulus na hinahanglan og unsa response. And every response na resulta. You see? O kung bahin as doktrina, atong gibasihan kini sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:36. Ang sa gisulti diya? He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Laro lang kayo ka na. Mo na gibasihan. And every stimulus, kinahanglan og
tubag ug ang tanang tubag na ay resulta. So imo man gisalikway kung ikaw an unbeliever, meaning huwag ka pa'y kaluwasan, nagkadungog ka sa maing balita sa kaluwasan nga, tumuo ka kang yun Isus, huwag ikaw maluwas. Mga stimulos sa Dios nga patubagon ka. Huwag ka nang imong free will, kaya doon na may duha ka bahin, ang negative pole o ang positive pole. Ang negative pole, P-O-L-L, pole. Ang negative pole, nagaingon, di kong to, I reject. Okay? Mauna ang negative pole sa imong free will. Ang resulta, unsa? Okay, yun ka magdi, na resulta. Apan ikaw nga mo yung, mutuo ko, John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Wrath. Kasuko, dili man kay kasuko, God. That is the description of the place prepared for the devil and his angels nga diyan ang mga di magtutuo mo adtupod. Okay? Di ko dun taga na mo ilang lugar nga adtuan pan ila magisalikway ang gugma sa Dios pinagis pag tuo lamang unta kang Hesus Kristo karon ang kapungot sa Dios ang linaw sa kalayo naging naglinaw. Okay? The lake of fire naging anlas kadaganan og impyerno. Kinsa mo gusto mo to? Wa gyud. Okay? Apan lagi na may kabubuto ng tao. So therefore, ingon mo siya di kung to, then the wrath of God abides on him. Na kapungod sa Dios magapabilin diha kaniya. Okay? Klaro? So mao kana ang pagpa-klaro nimo diha nga ang stimulus na magpabilin gyud. Kita gon mga tao nagatubang tag labihang kadaghang stimuli. Klaro mga stimuli. Every moment of our life, every second sa atong kinabuhi, we are facing all kinds of stimuli. O unsa? Every time we face a stimulus, unsa? Pahimuon tag desisyon from our free will. You see? Pahimuon ta. Di man mahimo, you just ignore it, no? Kinahanglan na kahimuong desisyon. Whether you say yes or no. Okay? So, mo ka na nga, mahimo tag desisyon every minute of our life. In fact, life is what? Is decision making. Kasabot ka? Ang kinabuhi, decision making. Okay? Mao na ang imong desisyon labing mahingdanon kung bahin na sa imong kaugmaon. Bisan gani din sa atong present life. You see? In fact, one of the reasons why ang mga tao, kitang mga tao, hindi man ko exempted tao, mapuko. Mga kitang mga tao, every time we make a decision, kita'y manubag. Kita o kita ragyot. Mga nga kita produktora sa atong decision. We are products of our decision. So na, huwag mabasol. Huwag mabasol. Bisa nga ni mong ginikanan, ni mong mga anak, ni mong mga hinigugma, ni mong mga higala. Huwag sila labot. Ikaw man ang mong desisyon. Life is decision making. All of life. So nga, minungdanon pagayo,
Kanang imong paghimog desisyon gikan sa imong free will. Kay mo na magaon sa determine sa imong padayon sa pagkinabuhi. You see? Mo na akong gingon ni mo a while ago nga usas mga hinungdan sa mga suliran, mga gumunha, mga pagsulay, pagpiit sa kinabuhi, kumikan sa itong paghimo mga dautan, sayop ng mga desisyon. Basta, yeah, these are the reasons. O na nga, akong balikon nga, may uban nga magpinirusupo nga, may tungod og kaluwasan, balik na gamay na itong kaluwasan nga, di siya mutuo, musalikway siya, di siya manumbaling. Iyang isalikway ba? Si Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. So, mato iyang desisyon. Nung naibaw na siya sa resulta. You see? Karon, inikamatay niya, of course, di siya munto sa unsay gitagana sa Dios niya nga langit. He will never be able to go there. He does not qualify. Okay? So, mudayon sa basol sa Ginoo nga ano man yung butang mo ni mo ining lugar. Nagbuhat man ta kung maayo mo kana mo kadto. Ang Diyos mayo pahawa mo kailan ninyo. Kamong nagbuhat o mga kalapasan. Okay? Mo na nga iyang tinuyuan nga moadto siya dito way labot ang Dios. Siya ra yun ang mabasol. No na pangutanon ka nga no na may mga tao nga to sa impierno. Nemo na kaunsa ang pagtubagan na, right? Tubang ilang tinuyuan nga moadto. Dili tinuyuan sa Dios. Way mabasol siya ra. Man is always a product of his own decision. Isil-sil na. Kita naman yun. Manubag. So, mga na kaninga. Padayon kita nini ato spiritual momentum every day. Kay kini ang paagi sa Dios. Dili paagi sa tao. Paagi sa Dios ang atong gisunod. Ug ang iyang pulong is wisdom. Kaalam. Okay? Huwag makalabaw sa una-una sa Diyos. Isaiah 55:8-9 sa isulti. Ano na nato ni painumdum ni mo. Isaiah 55:8-9. My thoughts are not your thoughts. Neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. In fact, 1 Corinthians 2:16, sa isulti diha, it is the mind of Christ. Pangunahuna ni Ginoong Kristo. Iya man yung pangunahuna, this is wisdom. And wisdom, as we have said a while ago, strengthens a wise man more than 10 rulers who are in a city. Sa nagsuway diha sa Ecclesiastes 7:19. Kay excuse me. Bahin sa law of volitional responsibility, ang Hosea nagaingon, sow the wind and reap the whirlwind. Okay? So, okay, mo na niya itong giisgutan, di padugay nga, tungod kay kita mga pinili man sa Dios, as chosen, saved people, we have been provided by God itong eternal life, union with Christ forever, unique spiritual life, 10 problem-solving devices, spiritual skills that include spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. And then
escrow blessings in time. Natay puruhan nga makadawat sa escrow blessings. Manyan sa pa, dying grace. Yang kamatayon, grasya. Diha ang tumusako, no? Ang kamatayon, grasya. Lihok mong sa Diyos. Iyahana. Igor tamo sunod. Excuse me. O ang katapusan na pandi iwit mo ng escrow blessings in eternity. Ikatong atong isugang escrow blessings in time. This will be parlayed dito sa eternidad. Tuwa pa'y naghuwat yung mas dagko pag yun. Hindi na yun na tugkad na to sa itong tawanong panguna-una. Okay? So mo na nga diha sa Colossians 3:12 nagaingon ka na. Excuse me. So, as those who have been chosen, eklektos, of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Okay? And these kining ingan lang ito dinhinga virtues, okay? Kini mga virtud mentioned in verse 12. They cannot be worked on, dili na to ni mapaningkamutan. Okay? But kini it's a byproduct or result of spiritual momentum. Resulta man, ba? Tungkol sa atong pagtuon sa Diyos on a daily basis muna. And inside the protocol plan of God, operational divine dynasphere, done as unto the Lord. Sa pagbuhat na to nini, we are, of course, it's presumed nga tuata sa suod nining operational divine dynasphere ang atong rightful place to stay. Ingon nga mga anak sa Dios. O man tilaing lugar nga kapuyan din hining kalibutan na. Now, again, atong hatagag emphasis kini nga this is a system of thinking. Kaya nga no, God, the Christian way of life is a mental attitude life. Inumdum ka? So kini operational divine dynasphere nga atong puloy-anan, it's in our mind. Mental attitude. It is in the frontal lobe of the mentality nato. Ingon nga mga magtotoo. O kini mga atong panghisgutan nga mga nomenclature, mga terminologies, kini by product mismo makuti nga pagtuon. Tinga ka nga bago ka pang nakadungog din yung mga terminologies na itong ipanggamit, like the operational divine dynasphere, protocol plan of God, the faith rest life, kanang rebound technique, all of this. Mani ang mga terminologies nga atong gipanggamit to kanang inunta facilitate us to understand kay kini this is part of the innovative kanang method of understanding God's Word. Grasya. Kasabot ka? Grasya ni mga paagi. Mag-isangkap sa Diyos. Narapot na nimo mo. Paimos ka ba niya na o di? It's a matter of choice. You see? So matinga ka nga. Karoon ka pa magkadungog nini. Ngayon tinga ka. Hindi man nalapag ang mga pulunga. Gikan is principle sa pulo sa Diyos. Grasya kini atong gipaimuslan. Ug ato ni ipadayon ugma. Ug salamat sa inyong paglautay
Bisan patuod na ay mga hasol sa atong tingog diri ug unsa. Kini atong gipadayon gyud kay naibaw ta nga daghan sa atong mga kahigalaan, mga kaigsunan nagasunod na gyud ini atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Wala kini pag-undang, numdum ka sa akong gingon nimo. Wa na ni pagkahuman. Hangtod na kini sa kahangturan. Ipadayon na nato kini didto na sa eternidad. Okay? Of course, dili na ako magatudlo si Ginoong Jesucristo na sa atong kinabuhi na uban sa Dios sa eternidad. Okay? Kining ato mura ni karon ba? Mura ni o kanang ingnon ta sa mudawat ka ba ng Visayan sana-sana nga practice na tandaan na masuod na tandaan, ma-oriented na tandaan unsa gyud ang eternidad. See? Sa di na nato na ma-describe tuwan sa didto. Okay? Tawgo na ito mga ngan, magalakaw na kita sa mga kadalanan nga pure gold. Sa pa, ang kalipay nga di na nimo matugkad gyud hangtod para bagyo sa kahangturan. So, ato ning ipadayon. Naghanpag yun, kitag pagkahisgutan. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nihiningi kayon, na imo kaming gipalahot tayo, Diyos. Sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nadiin mo kini ang wisdom nimo, Diyos, kaalam. Among gitunan. Sophia, nga mao'y among kuptan. This is the blueprint sa among pagtanaw na sa unahan dito sa eternidad. Kini among kinabuhi lumalabay ramang gyud sa madugay o sa madali imo kaming kuhaon. Ug ang pangutana, andam ba kami inikuha nimo namo? O nang kini among gipahimuslan. Kaya kini man ang pagi nga kami, unsa, makakatuon pagdugang sa iyong kamaturan. Aron kami kinabuhi gayod. Subay nining doktrina nga mugi tunan nga ang krus mo imuuna kaysa purong-purong. Wala kini nga mong gibuhat o Diyos. Subay kini sa imong pamagi. Na kung kinigi consider sa kadaghanan nga cross alang ka namo dili na kini cross, dili ang among pagtanaw nini sa hinam-hinam gyud nga pagbati o Dios. Matagi gayon kami magtuon sa imong pulong, puno kami sa kadasig, kahinam nga manag-iya panini. Kay kulang pa kaayo kami o Diyos sa imong kaalam. Liguna lamang kami o Diyos. Tagi kami kaligon kanunay, pagbarog diyan sa imong kamaturan. O God, na kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Panalangin kining among Bible study o Diyos. Pinagi sa YouTube, ubo sa ministry sa Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini o Dios nga imong giandam sa kaniadtong wa pang tanan. Amo kining gipahimuslan. Og salamat nining tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen.